Sa Mandaue City, patay ang usa ka lalaking target sa anti-drug operation human gingong may aksyon og sukol sa kapulisan. Nadakpan sab ang laing duha niya ka mga kauban. Ani ang report. Milusad og buy-bust operation sa barangay Look, Mandaue City kagabi ang taga-Opao Police Station. Target ang naa sa ilang drugs watchlist nga si Kent Gabiana, 26 anyos. Apan giingong may aksyon kini og sukol og pamusil sa pulis nga nagpakaron ingnon nga buyer. Bunot sa iyang armas. Ipusil gid ang pusher buyer may gani wa may go. Moto ang backup security mo'y nagkanang kuan nga last resort. Nadala pa sa Mandaue District Hospital si Gabiana apan nakabsan gyud sa kinabuhi. Listed ni si Gabiana si mo ni nasa among watchlist. Samtang nadakpan sa operasyon, sila si Ken Rondobio, 27 anyos, ug Marchan Soko, 35. Nakuhaan sila og mga drug paraphernalia. Kuyog sila sa suspitsyado sa dapit. Apan sa interview, hugot nilang gihimakak nga apil sila sa pagpamaligya og drogas. Si Soko giingong miadto ra sa balay, samtang si Rondobio miangkon nga kababata niya ang namatay. Wala po kabaw nga ingana day nga. Nagsigi pa rin siya padayon do. Pero kabaw ko nga na siya kaso nga kuan sila about drugs. Pero piyansa kay ko nga nakabo day. Nay mo bisita niya dra mga amigo niya pero dili man ako siya rambalingon. Wagi ra mo ko diretso patusod kwarto kay masuko sa siya yung. Unsa ka dito sir? Nagwat gi kuan kwarto man sir. Kuha. Paro lang. Wow. Okay lang sa mga Wala. sa naman kay nahitabo dito na sa aksyon. Wala. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitong, Bisdak.